Niuyon ang pipila ka Dabaweños sa gihimo ni Senador Ronald Bato de la Rosa nga pag-exit sa Senado ni adto adlang Huwebes, Mayo 14, 2026. Sa pakiginabi sa DXDC Arman Davao kang Samson nga tagapanakan Davao City, iyang gibutiyag nga pabor siya sa gihimo ni Senator Bato aron makalikay kini sa gubot ug nagtuosab siya nga tumong kini sa senador aron kun moabot ang panahon aduna kini ipagawas nga mga sikreto. Oo, kapon na lang kay para likay na lang sa mga gubot-gubot kira. Kay para may tumong na siya kay maabot ang panahon, nagit sa ipalabas na nga mga sada nga mga sekreto. Sa susamang punto, gipalayag usab ni alias Gre-Gre, 54 anyos nga tagamaa, ug Zacarias Dumandan, 77 anyos nga tagatakunan, nga uyon sab sila sa gihimo ni Bato aron makalikay sa kini og dili sa makita sa mga tawo nga naggukod kaniya ug aron dili na sila magkasamok sulod sa Senado. Pagpirapod ko nga ni hawa siya nga dili siya makita sa mga tao nga nagkuan sa iya naggukod kay para dili pud samok. Tama pod. O yun pod nga likay lang. Parang iwas gubot ba. Kainumduman nga niadtong Mayo 14, gikumpirma sa Office of the Sergeant at Arms kon OSA nga wala na sa sulod sa Senate building si Senator Bato. Human nga gireport ni Senator Jinggoy Estrada kang Senate President Alan Peter Cayetano ang mahong hitabo. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyo Manuela Duran at Tatak, RMN.